everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Ug unang higayon ni nga nahitabo ni. Nga gipahamtangan kog dakong silot. Ug kana tungod din nimo. Uy! Ay ko pasangin liha. Obe ako manghilabot ninyo. May labot ka. May labot ka. Kay ikaw ang gipakauwawa ni Venus. Busa, silutay ko. Munjan? Ipakita nilang tanan dinhi sa bahay nga nasuko ka nako. Ug siluti ko. Pasakiti ko. Sagba ako, naglalipat. Magpasagpa ka? Oo, sagba ako. Kulay! Pasakiti ko. Uy, tepan, namura nimo. Nausan naman ka rin, sonoy. Bisan nausan naman lang imo i-request diha. Nikoy! Sigpaon, Jud. Imo pala ko suntukon. Suduka ko, sige na. Ay, unsa ba ka? Nag-drugs ka? Kinahanglan pasakitan ko nimo aron makabawas ka ni Venus. Ug matabla na ta. Pasakiti ko, sige na. Buhay na akong kamot, ha? Unsa ba ka? Pasuntok yun ka, pasuntok yun ka. Suduka lagi ko. Buhay lagi ko. Ay! Unsa? Naunsa na masabot din ha? Layla, giunsa man nimo si Rexon? Uy lang, gijudo lang. Papasuntok man siya. Ako lang na siyang gitumba. Hinay ka niya. Nakakita yun ka, tita, ha? Siya may pasakit na ko. Tatawa lang niya ay. Uy! Hoy! Gipasakit na kagisuko ko nimo! Huh? Kamalinaw din ako napasupaso din he. Diniskilin swimming pool, napabugnaw ko. Unya, bidoon yung ka, aram mapasagpa. Unday, mapasuntok. O nga no masab ko no, Rexon? Nga no magpasuntok ka ni Layla? Gusto lang ko nga makabawas siya ni Venus. Aron matabaw siya sa kadaot nga ing nadaan di disbay. Dili si Layla ang nagdagkadaot, Rexon. Kundili, kadtong uyab mong way batasan. Busa kinahanglang buwagan mo katong Venus. Unsa? Antod ka na, tita? Inyo pahilabtan? Tungod kay nausab ka. Sukad lang nga kadto ng babayhan ng imong nauyab. Natakdan ka na sa iyang pagkaway batasan, Rexon. Kanang libat ang way batasan, tita. Uy! Nga nagutaong ako. Nga kamura man ang sige pangaway na ako. Tita, malinahon kita din. Hey, sa wa pa siya maabot. Hangtod ba karon? Wa pa gihapon ka makasabot, Rexon. Nga kinahanglang dawaton ta si Layla kay siya ang anak ni Tito ni mo Luisito. Busa kinahanglang mutahod kaniya. Bitaw, peace na lang gutagod. Ayaw lang una-una nga hulga ko sa imong pangwarta. Tanawa, tita. Tanawa ko ng silutihan niya, tita. Basta si Layla. Klaro kayong nangigi kaniya. Kaya ang atensyon ni Tito ni mo Luisito, naa naman kang Layla. Pero wa kay mahimo ni Ana Rexon. Tungod kay siya ang anak. Dili lagi kumutuo nga anak na siya. Kung may resulta sa DNA test. Pakita ko ninyo resulta sa DNA test. Ug makakita mo nga tahuron yun ako si Layla, isip anak ni Tito Luisito. Ug akong agaon. Rexon! Rexon, balik dire! Pasag din na siya, ma'am. Uy, auti tadi ay. May sa na maklaro. Unsay buot mong ipasabot, Layla? Kanang tumanin na siyang gusto, Rexon ay. Kay, mura man na siya mabuang. Kung dili tumanas gusto. Dili mahimo. Unsa dili mahimo, ma'am? Tita. Dili mahimo nga tumanan siyang gusto ka ng tawhana. Nangita yun na siyang sakit sa uok. Kawas pa, mukara na siyang maayo kung tumanan siyang gusto. Ayaw na ka na problema, iha. Ako na'y bahala ni Anang Rexon. Unya, kanang kuan ba? Nadi ko ihangyo ni mo ba? Ako na mo hangyo ini. Ibalik na lang iyang allowance, uy. Kay basin mo na yan nasukag maayo. Laagan ba na siya sa kung tanaw. Mga magkinahanglan ko na siya kwarta kung manglaag sila. Ibalik na lang iyang allowance, tita.
Husto ka. Naong yung kwarta ng tawhana. Halala ka. Ing na siya nga imo kong gihangyo nga ibalik ang iyang allowance. Aron makautang siya kabubuton nimo. Makalagot yung nauna-un nga wala ko'y allowance eh. Kalakot yun! Kinsa naman sa ning nanuktok? Kinsa ba'y... Ikaw? Hi. Nuktok mo ka. Tiwasan ko di mo? Di uy. Ni ako kay pahibawon talang ka. Nagihangyo na ako si Tita Teresita nga ibalik ang imong allowance. Unsa? Mihangyo ka? Oo! Ako ba yung nakaingon gikuhaan ka? Kay ako gipakawawa ni Venus. Mao nga ako sad amihangyo niya nga ibalik ni. Ug mitando na siya. Dili ka na mawagtangan si mong allowance. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Busa, ay nagkaguulti ha, oy Rexon. Doon na pa kay magasto gawa sa imong sweldo. Good night. Nagpabidya na sa ning bihana da. Wala siya kalibutan. Nga akong pagkaanak ug katabang ang dili na pamadawat. Nganong nahitabo min ako? Anak lang di ko katabang. Abi na kog doon naging ko'y dugo nga Laurente. Bisiga oro yung matas kanahan. Pero, naon sa man to si Rexon? Mura ba sa siya ko malipay mabalik ang iyang allowance? Pero, marag, magsabot naman lang sa kusing gibati. Di sa blalim, nga mag-expect ka, nga ikaw masintros pananaw sa katao. Niya kalit lang, babalinis lain. Diri pa gyud nako. Ay, ako'y... Ang tutron, mula magyapo kong dagdamgo ko ning nahitabos kong kinabuhi. Pero, wawa gyud nahitabo na ako ganina, oy. Ay, nakahubo mang kwatubangan sa mga tao. Pero, puutan sa kais bimbo. May pasiya. Di akong gisalbar. Pero si Rexon, ngaway lang kihapon. Ay, matawag na ko eh. Bahala na ako nun sa may tabo na ko din eh. Ang importante nga nakakaunig yung kong lami. Unya, nakahigda kong humok kayong daanan. Dong, Rickson. Dong. Dong. Ayag naman siya eh. Sa'yo mo ito ko trabaho ron. Dong, Rickson. Tingog ba ni Digoy? Dong. Ay, ano sa ito yo? Anong sa'yo mo ka namukaw? Patuon ka ni Tito Luisito ni mo. Ha? Ako? Nga naman. Awa ko mahibaw. Basta kay patuon ka. O kaya pagdugay kay nagpaabot siya kanimo sa iyang kwarto. Maragi importante kayo ngayang tuyo. Magdalhin ko kaligo na eh. Ayaw papabutag dugay si Sir Luisito, Rickson. Okay? Unsa? Gipatawag ni Luisito si Rexon? O ma'am. O seryoso ang naong ni Sir Luisito. Unsa man kayang tuyo kang Rexon? O kasama na sa tingali niya. Wa pa ba yan sila magkasulti human sa gibuhat ni Venus ngadto kang Laila? Oh, pastilan. Maayo lang kung dili palayaso ni Luisito si Rexon. Di sa tingali, ma'am.
Pinanggabihan na niya si Rickson sukad sa pagkabata pa nini. Kadto yung Venus ang nakaingon ni ining tanan. Panuway? Anong dili man matubag si Rexon? Unang higayon nga dili siya matubag. Makalakot ay. Nag-ayo man tingali ko na ako sing sulngon sa ila. Sila lagi ng pahimungtan ko sa kong kalakot. Kung likayan ko ni Rexon, kadtog yung libat ang miguba sa tanan. Saan ko ituyo ni Tito Luisito na ko? Tito, ni anak ko. Kumusta ka na? Okay naman, Tito. Kuan, dili magito na ako sa ang nahitabo sa party gahapon, Tito. Wako'y kalibutan sa plano ni Venus. Nahibaw ko. Bad influence ka na si Venus para ni Morrison. Busa. Distansya anang bayhana. Doda ko'y ipatrabaho nimo. Gawas sa mong trabaho sa creative department. Unsa man na, Tito? Gusto ko gabantayan mo si Laila. Unsa? Imon ko ni mong bodyguard ni Laila, Tito. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!